Mga kabanag-banag, atong tiwason paghusay ning pagtulunan sa atong mga igsoon nga si Kristo lagi kuno gamay nga Dios kaysa Amahan. Kining klasiya sa mga pagtulunan kung aton iubanan sa lupad mahimo ning walay hinungdan. Nganuman kay unsa may dako, ang bulsa o ang gisulod sa bulsa? Siyempre ang dako kadtong bulsa ug ang gamay kadtong gisulod sa bulsa. Karon kay ang Dios Amahan nasulod man kang Kristo, nagpasabot ang Dios Amahan gamay kang Kristo. Sumala sa San Juan kapitulo 8, kung sa may gipamulong sa Ginoong Hesukristo, wala ako mamulong sa akong kaugalingong pulong kundi iya samahan nga niya sa sulod kanako. Ug atong inayon tong kapitulo 10 bersikulo 38 sa Juan, kung sa may giingon sa Ginoong Hesukristo, ang Amahan, ang akong Amahan niya sa sulod nako. Nagpasabot nga ang Dios Amahan kay nasulod man kang Kristo, nagpasabot nga ang Dios Amahan gamay kang Kristo. Sumuna nabalista nahimong wala hinungdan na imong argumento igsoon kanang imong doktrina naligsan sa gipamulong sa Ginoong Hesukristo. Sumuna nga hunungan na ninyo kay ang pagka-Dios ni Kristo tupong sa Amahan. Sumala sa San Juan kapitulo 10 bersikulo 30 ug sa Tito 2:13, ang Kristo dako kayo nga Dios. Sumuna hunong namuan ang pagtulunan nga si Kristo gamay Dios kaysa Amahan, kundili ang Kristo tupong sa pagka-Dios sa Dios Amahan. Sumala sa San Juan kapitulo 10 bersikulo 30 ug sa Tito 2:13.